patag. Duha ka buntod. Buga-buga cave. May cave diri guys. Medyo. Kaya pa? Kaya eh. Eh, dapat man ka patag og tulo ka sagdaon na nga tuon. Matod pa sa mong amigo, every 10 step pahuway. Every 10 step pahuway. Nanggingon nga. Padayon mo balik. Murag. Nandiyan mo pahuway. Humot man, humot. Sa dito ka nagawa to. Diba kaya ra? Kaya ra, diba? Kaya. Go, go, go. Kaya ra, pahuway lang. Nay, nay. 10 step, relax, 10 step. Another stop guys. Okay. Mga unsa kanon sila kay gutom na. Oh, wala. Kaon to kutro. Ano na lang kuan. Kung gida na to mo kanon na to. Yan na tong kuan. Mga unsa mi kadali. Puto sa puto. Isla gina. Kay para ko na yung energy. Actually kasi guys na ay nanay mga baligya. Labi na kay unani nga okasyon. Kada adlaw mo magbaligya to na? Nana? Oo, di. Magkukupir mamintay ko dire. O kada adlaw din lagi mo musagkad diri? Oo. Na, oy. So daghan pa maligya pa dito pa daw sa ibaw? Oo, apa, dahil sa babaw. Amo pa ni hawan dito sa kadra ito. Ano pa mayo, binta kay mga baligya kasi siguro sa una wala no. Yan pala may dalawang bilog. Dito sa dayong sulod diri guys na ilagbok og dire sa tunga-tunga nalapog kuno kinahanglan kamo lagbok. Siguro kaning lagbok sa pani sa munisipyo ni sa MRC ni. Lahi po ning lagbok kag dito sa Pikas. Kaya ang amo ko ada ng overall man. Kaya ang ngadto sa Pikas ang namgo uban ron agi hindi makalag. Ay oh tama kay duha man kag ano. Ito nga pala kalinto. Kahit saan kahit kailan agad si Mia dre. Yabi ko gisunod sir, yung gisimot akong kanang kwan. Tima na mong gid-shot niya. Yun mo agi Mia. Ados kuan. Adto sa ano kanang mo agi ba? Dire. buga-buga gid. Oh dito sa kon jud. Main. Oo. Asa man dito ta? Swap mads. Namay kuan science ito. Dire sa ano ko pangalan? Dili siya dito lagi oy. Di man kayo? Mas lisod dia te. Mas lisod siguro diri kasi diri. Oo. Ari kay sungsoong ni. Song-song lay niya kuan. Nindot agi ari. Na may kuptanan diri, na kuptanan nga kuan. Pambutangan magkahoy nga kuptan. Oo. Pero dili kayo Oo. Hi. Pas. Ay. Ako nag-abot to
magbuga-buga sa Leyte, Philippines. Si Mia guys katong nasa among video na tong ni Agi. Ayo sa pag lugsong na pod. Dali ara gud. Okay, kini. Di man talawan man. Ito. Ah, sige wag mo pinakatumoy. Oh, kami dito na ko. Oh, dali ara gud. Oh, dali ra. Picture lang gamay niya. Amo mga kaubang ganyan nag-una na guys. Dali ra kuno kayo. Pero ang ginawa si Karid ah. Ipaabot ko. Paabuti ka. Tara na. Ni kalig. Wada ingon ang babae, wada 100 step be. Una to be. Isa. Duha. Tulo. Asa na ako ya? Naog mi balik dito. Ha? Mo na dito. Kuya, ay, mo anta to nag-step dito ni kitapusan na yung saka. Ano rin ganyan dapat tatod na ko andin no kuptan na no. Oh, pero okay lang eh. Kato dito kay pangpang naman to. Ay, ipapati. Ay. Diba? Alright guys, marag. Mo na gid siguro ni. Kamong ipaabot. Yan na lang diri guys mag hinahinay sa pagsaka kay ang ubos. Grabe ka. Pakid kayo. Idangog tungod sa yuta. Pero pakita na ko sa inyo guys. Kung makasaka na ako sa ibabaw. Maniwang do balik ako. Mag-isip. Oh, mugamay na kani. Kini parahay mo ni. Ayaw
Kumusta mga boy? Okay kaayo. Worth it kayo mo panay kay mo. Tanawa ang view makawag tangong stress. Stress? Stress means I want to piece it. Kumusta? Okay ra. 3, English 2, 1. It's working. Woo! This is it. Na tabango man na. Ang tabango dool lagi na dawahon na tanawa. Tabango man na. Adya. Tabango. Hey! Jump shot. Hey. Oh, balanggaman. Hey. Ang ipaabot. Yan na gyud. Ano ba guys? Super. Indot yun kayo. Sulit kayo ang mga giyagyan na mga obstacles. Grabe. Pero pag abot ni mo dito sa pinakaigbaw, wag tang tanan. Ingat kayo. Kumusta ang experience te? Nito kayong experience. First time nakaabot tiris buga-buga. O same po sa first time po. Mo ba? Mm. Ngayon naka-experience ta aning pagsagka aning Ah. narura kay ni sa taas ba? Mm. Yung pagtagka da gahinom batong makuptan makakita nga safe inig saka nato basta maghinay-hinay lang kupot yun nga siguraduon nga ang kuptan dili tani mabuak. Realisip kayo. Kumusta ang experience niya? Nice ra. Update lang guys no, bago pa mi na di magpahuway kay gikan mi sa buga-buga success gyud ang among adventure. Tumoto guys, enjoy kayo. Woo! This experience. First time nakuan ko kusog sa sige travel.